Maayong adlaw kaninyong tanan, ako di ay si Pablo Giwanon Jr., isa ko sa mga leaders diri sa LPZ. So karon akong i-share kung unsa ka maayo si Lord sa ako ang kinabuhi. Siya mi ka managsuon sa among pamilya ug makaingon ko nga sa amo ang pamilya hate kayo nako ang ako ang amahan. Tungod kay sa among pamilya ako ang nakalahi, ako ang ginabuli sa akong pamilya. Si Papa wala ko niya nadawat tungod kay isa ko ka bayot, isa ko ka member sa LGBT karong panahon na. Mao to nga grabe ang akong kasuko, grabe akong pagdumot kay Papa. To the point nga hapit na nako gihiluan si Papa. To the point nga hapit na nako timplahan og kape nga butangan og hilo kay gusto na nako nga mamatay ang ako ang amahan. Mao to nga sa ako ang pagrebilde sa ako ang Papa, nakigkuyog kog mga member sa LGBT. So didto nag-apil kog mga Miss Gay pageant, nag-apil ko og kanang mga fashion show para sa mga bayot kay gusto na ko ibilong ang akong kaugalingon kung asa gyud ko nga party sa community na bilong para pod mahimo ko nga accepted og ma-feel nako nga love di ay ko sa mga tao nga nakapalibot sa ako pero dili di ay tumao tungod kay sa ako ang pagsigig kuyog-kuyog ato nga mga grupo sa akong pagsigig kuyog-kuyog ato nga community nagka-worst hinuon og samot ang ako ang kinabuhi. Naay usa ka tawo nga nag-share sa ako amo ang landlady sa boarding house. Gi-share niya ang kamaayo sa Ginoo. Nag-Bible study me, dito na ako nasabtan nga sayop ang ako ang ginabuhat. Dito na ako nasabtan nga ang bayad sa sala kamatayon. September 14, 2012, gi-invite ko sa isa ka encounter retreat. Ug dito na ako nasabtan nga ang akong kinabuhi layo ra gid kaayo sa kamatuoran. Dito na ko nasabtan nga ang akong kinabuhi sukwahi sa plano sa Ginoo sa ako Pero dito sa encounter retreat, dito na ko nabati ang gugma sa Ginoo. Dito na ko nabati nga dili di ay ko isa ka bayot. Gibuhat ko sa Ginoo nga isa ka lalaki. Dito na ko nasabtan ang kamatuoran nga ang gibuhat sa Ginoo isa ra ka babae ug isa ka lalaki. So katong panahon sa retreat, akong gisurrender tanan akong mga kasalanan diha sa Ginoo ug gidawat nako ang iyang kapasayloan. Sukad ato nga panahon sa akong pagsurrender diha sa Ginoo katong year 2012, hangtod karon nag-serve ko sa Ginoo. Tod kay gusto nako nga in return sa kamaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi, in return sa iyang pagpasaylo sa ako ang kinabuhi, ako siyang masilbihan sa tibuok nako nga kinabuhi. Og hangtod karon ga-serve ko isa ko sa mga leaders diri sa LPZ, nagmalig-on nga tinuod gyud nga lalaki nga dili na gyud magpapaling-paling pa sa mga gahom sa kalibutan. Basin kamo makapangutana mo, tinuod ba gyud nga mabag-o ang isa ka bayot? Igsuon, sultihan ta ka. Kung ang gugma ug ang grasya sa Ginoo maunay mo patigbabaw sa imong kinabuhi, dili nimo mapugngan nga bag-ohon gyud ka sa Ginoo. So I encourage you mga kaigsunan nga kung ikaw naa kay mga struggle karon nga dili gyud nimo kaya nga biyaan, I encourage you nga dawata ang gugma sa Ginoo, dawata iyang kapasayloan ug mabago ang atong kinabuhi. So mao lamang to, God bless sa inyong tanan.